Oras nga sakti na nga ba nga kapitan. Amin nga balay, dakil man wenno basit, may kante ayuda. Ata, paburak di tabaak. Amin nga budget, sakti agigim awan ti sa balay. Ampay mo ba? Kaya't ko makasiguro nga awan makakupit nga kagawad. Ate, Bakit, Ading? bakit ganun si Bak, ate? Napakasuplado. Ay nako, Ading. Ganun talaga yun. Ewan ko nga kung ba't siya sinagot ng GF niya. Ano? May girlfriend na siya, ate? Makaano ka naman dyan, Ading? Oo, may girlfriend na siya. Kala ko wala siyang girlfriend. Meron na pala. Ano iniisip mo dyan, Ading? Ah, wala ate. Napapansin ko, tuwing pupunta dito si Baak, lagi kang lumalapit sa kanya. Eh kasi, Nako, Ading, kung ayaw masirang buhay mo, huwag kang sasama sa kanila. bakit naman ate? Ay basta, lumayo-layo ka sa kanila kung ayaw masirang buhay mo. Eh bakit ikaw ate? Napangasawa mo si kuya, hindi naman nasira yung buhay mo. Ulitin mo nga yung sinabi mo? Ah, wala ate. Sabi ko ang swerte mo kay Kuya Andres. Ay oo kahit ganun yun, responsableng asawa yun. Ah, ganun ba ate? Si Bak kaya? Ganun din kaya? No. Siguro kung katulad ni Bak si Kuya Andres, ang sarap siguro sa pakiramdam. Oh, ano na naman iniisip mo dyan? Ah, wala ate. Sige, dyan ka na. Madinsa. Gusto sa bana nga ba ako? Pigsan sa kamandag natin animalon. Ay, inangkot bunyag, tinalawan na. Bak, balita ka lumaban nga kagawad ni Masunga. Win ka no, sumit ti bali-balita, Andres. Mga abakadi baak, may ati plataporma na kay. Supay, Andres. Surbol no mga bakaday. Ado nga kalapaw ti maipatakder na aday. Mainggit ka man ng baak. Paginggitak kumamay, kagawad lang tarayin na. Siya, kapitan, na nga to, George. Bay, sigurado nga sikat yung mga abak ti kapitan baak. Ampay, madipay nga plataforma di libre ti arak dagiti tambay kin megapon ang di Marites, Andres. Tama nga dagi di baak, kung di mo matulungan nagdi grigrigat. Kaya di lang mitamok nga ramiday, no sakti mga abak nga kapitan. Ay na, no sikat yung lumaban ti kapitan, dapat ay pagsiatan taramidom di barangay tayo. Ure man agarami dakti na siya at nung dagiti kagawad ko kay kontrapelumit lang. Ay na, pati mo maiwasan na kita baak, kasabasabali mo ti partidos dano ka, kung sino ti mga abak. Amo Andres, oras nga sakti na nga abak nga kapitan. Amin nga balay, dakil man wenno basit, may kante ayuda. Ata, paburak di tabaak. Amin nga budget, sakti agigim awan ti sa balay. Ampay mo baak. Kaya't ko makasiguro nga awan makakupit nga kagawad. May sa ato na panuno mo baak. Kaso, awang mo ti trabaho na itaga-audit ti barangay ay. Ay na, kiyawan nga talaga na. Isupay nga baybayadan ti gobyerno. Sayang lang agi-tax nga baybayad ti tao. Lumalain ka nga talaga na baak. Amang ba kita kasta nga sitwasyon na yun. Dati mutalang ka lang. Tsuk lang baak. Adapay nga rin ti platapormam. Kaya dapay Andres. Nanapay ka raw. Taga mo na. No, da iti tidda nga budget ti gobyerno. Igatan ko agad ti service ti barangay tayo. Ampay mo baak. Ta in case of emergency, idalat ta ti naka-standby nga lugan. Adapay so naka-standby nga lugan. Kaso awaw mo driver mo. Ay na, problemahin pa yung ajay. Sakto matla ti driver nan Suman nga baybayadan eh. Makayang marutikas jay baak. Ay na, no kapitan ka, awan ti rigat Andres. Isungorod dag kapitan ka, ta kahit mo ti tumulong. Kasta nariga tayo no si kamami nagaramit baak. Kasat nung kartag di kagawad maon. Nyati aramidin daan. Awan, ti pakialam ko kanyada. Basta maramid ko nga na siya ti trabaho. Kin makatulong at ti kabaryo. Naayos ka niya kajay. Apo na yun. Naganos ka mga kapitan ng baak. Win Andres, kas dayak no, naging kapitanak. Atoy pa ni Andres, atoy ti the best. Ni, adapay baak. Win Andres, amin nga sahod ko, madik nga alalain. Ata, ti madya mamating baak. Awampay, di nakita nga kapitan di kasta. Manipod yubi nga. Ay na, sakpay lang ti makita makasta Andres. World record adya ramiday. Ay na,
No kasta ti plataporma baak, sure wing nga dagos nangabakan, awan ti lumabang kanya mo. Ate pa Andres. Ana? Dapay baak? Apa nagaton? Win Andres, amin nga tanod ko. Pag rondaik, 24 oras. Ay, ata ti madi nga plataporma mo baak. Awan makaanos nga tanod mo no kasi taramidaw. Ni, apay mit nga Andres. Isumit ti pagsihatan ti barangay tayo. Tamatingil, tagtatakaw dito. Ni, maparigat na mo baak, 24 oras, awan tinurugan. Awanay, kadwak mo lang isuda. Kitakman no sino ti umuna nga makaturog. Kitag tatakaw, no si kami. Ukis ti sabanan, punay nga platapormatan, ginis mo da briko, kasi ka. Kiwin na Andres, isusi ka, sakti ibutos mo nga kapitan. Ay na, kumo na baak, mati ka. Ngamin, no sakti mga bak, automatic, dati posisyon mo. Talaga baak, tataman ti kahit kanyam. Kiwin na Andres, tagkadwa talata, uray kapitan ako. Ay na, no hasta ka, ibaga nga takos libagat ko nga si katibutos ng kapitanan na. Win Andres, ibaga maamin na di plataforma kinibakit mo, tamadag botos ti sabalain. Siguro baak, kas pangarigan, no si kati naging kapitan, anang ti itad mo kanya nga posisyon. Ay nalaka lang Andres. Ata, kasta ti kayat ko. Sikat ikadwak ka gronda 24 oras. Agitulod no dati emergency. Kinmangtid ti ayuda. Nalakalang mo adi baak. Ngem! Ang paingong baak, Awan mit lang ti sahod mo, taparehas ta nga lugi. ukis ti saban, takpakawan ngagpuyat ang awan ti sahod ko. Apay, madim kayat nga makatulong ti barangay tayo. Kasano garudahin, among nga masikot ni bakit ko, tapos gatas pa jubing ko, kasano lang na yun. Kaya artuyak mit Andres. Artuyak lang nga pagutangam. Ana, utang manahin, nalpas to ti termino mo, milyon to utang ko. Oh, at least madi ka maawanan paggatang ti gatas na di anak mo, di ba? Bak, Umpay Andres. dabaga, masidag ka man. Umpay Andres. Tapay lang, ibagbaga ko, maabakkan. Umpay, kasanom nga na ibaga Andres. Ambaw, perdi taulo mo, ansag. Mulbuluong, ansag, take. Ukis sa banan. Nusak apo ti mga abak nga kapitan. Ipasimintok amin nga taltalon tamade napitak tapag naan nyo. Salamat apo.